Hello guys, Sunday Vlog. See, what's up guys? Manilhi ka rin ta sa gawas. So, ito na rin sugdan ang pagkanilhi sa gawas guys. So, nag-awa-awa na yung mga ilo dito sa kalsada guys. Ano sila na aking papakaroon. Sulisod kayo ni panghaon ng mga papiling ng mga basta guys. Yun nga. At karining kung anon guys, sa sigon dapat guys. May mga hakot bang doon dire. May hinoon, walay mga hakot dire mo doon. So ako dahil ng sinhigan basin ng kuwan sa mga hakot ng gawas. So ako aday ning silhigan guys. So nakatagan ko guys ako atong papa guys na kanang kuan guys na-added ko sa kalsada. Sorry ko guys marag-abot na to siya sa trabaho. So nanglimpyo dito guys kay along wasay lamok guys. Manilihig na dito. So atong day labay guys. Masin sarong. Kapat sa dara guys ay. Okay. Ato man yun yung saligan dapat guys. Ako na yung salig guys. Ay. Paborito tayo sa mga hapat guys. Kalang egg sa lingkuranan. Dito na sa daday sa pikas guys, tira. Nilhig na sa daday ko diri guys. Asay dagaw ligaw. O dai ni diri guys. Among kuan. Anan. So ato sa bilisan ay. Guys, so bye-bye. Thank you for watching. I love you all. Mwah.